sa kabayo at lumasad mo nakuha mo hindi pa sunod ang salag na pagyasan nagmaming nauhula may iba'y ako gawas mo na namatay may ako ang iyang sigaw pagkataho sa kumamong Isus pagkataho sa kumamong Isus di mo ako namasukot kanimo buti ang kasing-kasing ko sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo Ginoo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo Ginoo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo Ginoo pagkataho sa kumamong Isus pagkataho sa kumamong Isus di mo ako namasukot kanimo buti ang kasing-kasing ko pagkataho sa kumamong Isus pagkataho sa kumamong Isus di mo ako namasukot kanimo buti kasing-kasing pagkataho sa kumamong Isus pagkataho sa kumamong Isus di mo ako namasukot kanimo buti ang kasing-kasing ko may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo may gahong sa ngalan mo Praise the Lord, hallelujah. Mayong hapon sa tanan, mga kaigsuon ko diri dapit sa kapataran. Aniya nakasap kami igsuon, nilingtak-nak sa kahaponon. Walay laing tuyo ug tumo, mao lamang ang pagpantala sa maayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo igsuon makahatag sa tao og kagawasan gikan sa kapos sa dautan, kagawasan gikan sa buhat sa dautan. O ang pulong sa Ginoo igsuon makahatag sa tao og kaayuhan, kabag-uhan, makahatag sa tao og giya nga diin nga may supay siya sa katuyuan ug kabubot-on sa Ginoo. Ug labaw sa tanan,
ang pulong sa Ginoo makahatag sa tao og kaluwasan. Maangkon lamang kana sa tarig suod kung siya maminaw o magpatalinghog sa iyahang pulong. Busa niining taknaa, gihangyo na ko ang tanan nga bisan pa man sa jutay lang nga panahon, salamat nga inyuhang paminawon ang mensahe sa Dios ding takna sa kahaponon. O sa atong pagpadayon, mag-ampo na kita. Kanimo Dios nga labing balaan, Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, Dios nga tag-iya sa among mga kinabuhi. Lord God, nagapasalamat kami sa imuhang pagkamaayo. O bisan pa man Lord, takna sa kahaponon Ginoong Dios, bisan pa man Ginoo sa imong mga pulong Lord God, nga amo Ginoong madungog gikan kanimo. Lord, panalangin ini Ginoong Dios nga ang tanan nga naminaw, ang tanan nga nakadungog Lord, imo pag-ablihan ang matag usa ka salabutan o kasing-kasing Ginoo, pinaagi si mong mensahe Lord God. Lord, wala kami mapuhat, amo lamang itugyan kanimo ang tanan tungod kay ikaw Dios Ginoo, hinungdan sa tanan Lord God. Dalay bukas sa walay katapusan, kanimo lamang kadungganan o kimayaan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Mayong hapon sa tanan sa makausa. Ingon ang pulong sa Ginoo igsuon dire sa buhat 4:12. Ingon ang iyahang pulong, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala kay laing ngalan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon nagaingon nga ang kaluwasan nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan naa lamang sa usa ka ngalan. Kinsa man ay maong ngalan igsuon, walay lain kundi si Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo nga nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron kita makamatun og kaluwasan, aron ang atong sala mabayran igsuon pinaagi sa iyang pagula sa iyahang kinabuhi. Walay lain nga ngalan si Jesus Christ. Gamhanan ang iyang ngalan, Ginoo sa tanang Ginoo ug hari sa tanang hari. Dios ka nakita sa tanan natong mga binuhatan, dayagman o tago. Dios siya nga maluluyon, Dios siya nga mapasayloon, Dios siya nga nahigugma kanatong tanan. Siya si Ginoong Hesukristo igsuon. Kay siya mao ang katumanan sa kaluwasan nga gihatag sa Dios ngari kanato. Ug pinaagi kaniya makabaton kita og kaluwasan nga gisaad sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. Sa gigon ko na ang iyang ngalan may gahom, hari sa tanang hari, Ginoo sa Ginoo, sa tanang Ginoo. Siya ang Diyos nga tinubdan sa ato ang kinabuhi. Kung siya ang maghatag og kaluwasan kanato igsuon, siya usab muhukom kanato. Siya ang hukom kanato kung saan bata o dili. Kay siya ang nakita sa atong hunahuna o sa ato ang kasing-kasing. Ang Ginoo naglantaw sa tao, pinaagi sa iyahang pagtanaw sa atong kasing-kasing o hunahuna. Kay ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Jeremias 17:10. Siya ang nagausisa o nagasusi sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Gantihan sa Dios ang tanan, pinaagi sa iyang pagkinabuhi o binuhatan. Mga igsoon, si Ginoong Hesukristo mo'y mahatag o ganti sa tao sumala sa iyang pagkinabuhi. Ang iyang hukom dili pinasikat sa tawhanon nga hukom, kundi ang iyang hukom pinasikat sa Dios nun nga hukom. Kaya ang Ginoo siya ang nasayod o nagasusi sa ato ang kinabuhi. Dili tan-awon sa Ginoo kung unsa may estado sa ato ang kinabuhi. Dili tan-awon sa Ginoo kung unsa may nahuman nato sa atong kinabuhi. Dili tan-awon sa Ginoo kung unsay nakabot
nato sa ato ang kinabuhi dili tan-aw sa Ginoo kung profesional ba tagdili. Adunahan ka tao dili ang tan-aw sa Ginoo ang ato ang kasing-kasing ug huna-huna. Usa gaingon na siyang pulong gantihan niya ang tao sumala sa pagkinabuhi o sa binuhaton. Inala ang Ginoong mga igsuon. Siya nagtan-aw kanato ug walay malilong sa Dios nga rego nato. Ug bisan pa nga nagkadaiya nga mga bundok diha sa kalibutan, ug bisan pa nga nagkadaiya nga mga bundok tanga nga kung asa man ta nagsilong karon igsuon dili ka na magbaton sa Ginoo. Kaya dili partikular ang Ginoo kung unsa man ang atong mga bundok nga ato ang isilungan. Kaya nga naman, tungod inig-abot sa panahon sa katapusang hukom sa Dios igsuon, duha lamang ka bundok amo at ubang ug hukman sa Ginoo. Sumala sa iyahang pulong nga nag-iingon diha sa Mateo 25:31 ngadto sa 46. Ingon siya dito nga inig-abot sa paghari niya uban sa iyahang mga anghel. Ang tanan ng mga tao sa tibuok kalibutan iyahang pagatigonon o iyang bahinon sa buhang kabahin. Unsa man nga mga bahin, unsa man nga mga pundok sa mga karnero o pundok sa mga kantig. Ang pundok sa mga karnero mao ni mga tao nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni mga tao nga gipanalanginan sa Ginoo. O kining bundok sa mga kanting mga igsuon, mao ni ang mga tao nga walay kahadlok diha sa Ginoo. Mao ni mga tao nga wala nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni mga tao na adri ang mga tao nga wala mahigugma sa iyang Ginoo o diha sa iyang isig ka tao. Na adri sa tao klase sa mga bundok igsuon nga walay kahadlok diha sa Ginoo. Na adriyaw sab mga igsuon nga mituo og Ginoo apan wala muila. Miila og Ginoo apan wala mudawat. Midawat sa Ginoo apan wala misunod. Igsuon dili nga mga klase sa mga tao igsuon walay dapit sa gingharian sa Dios. Ang Ginoo inig-abot sa iyahang hukom, bundok sa mga karnero, bundok sa mga kanding ang buwatobang kaniya. Bundok sa mga kanding nga nagkinabuhi, nga wala butuo, wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Dili maluluyon o garbuso, wala mahigugma sa Dios o sa iyang isig katao. Na dito ang ginaingon ko na, dito o apan wala makaila. Nakaila apan wala mudawat, midawat apan wala musunod. Kay may mahal sa tao igsuon nga wala mudawat o wala musunod sa Ginoo. Malipay siya kang iyang isig katao, mahiagod sa pilit ng mga maayo. Malipay siya kaya isig ka tao magalilisod-lisod sa kinabuhi. Sa lakod kita ng istorya igsuon kana nga klase nga tao mahinungtan. O kana siya inig-abot sa panahon sa hukom. Mahiapil siya dito sa mga bundok sa mga karnero. Maapil siya dito sa mga bundok na silutanan sa Dios. Maato siya sa mga bundok nga tinunglo o gipanghimaraot sa Ginoo. Apan ang bundok sa mga karnero igsuon mao kining mga bundok na nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Nadriya ang tao nga mahimong mahadlukon diha sa Ginoo. Nadriya ang tao na nagapaubos, nagatuman sa iyang kabubuton. Nadriya ang mga tao nga nahimong matinud-anon. Nadriya ang mga tao nga migawat o misalig sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesukristo. O ang tanan nga misalig o midawat ng Ginoong Hesukristo, ingon ang iyang bulog diha sa Juan 1:12, gihatagan siya sa katungod nga mahimong mga anak sa Ginoo. Gihatagan siya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. O di mailhanig suod
nga ang tao anak sa Dios di mailhan. Una, adunay kahadlok diha sa Ginoo. Mahadlok siya nga magkinabuhi nga dili malipay ang Ginoo. Mahadlok siya nga mabuhat ug dili maayo, nga dili makaypahimaya sa Ginoo. Ug labay sa tanan, mahadlok siya sa silot sa Ginoo. Ug ang ikaduha nga timailhan nga ang tao nahimong anak sa Dios, adunay balang espiritu sa Ginoo sa iyang kasing-kasing ug sa iyang kinabuhi. Ug sa maning espiritu sa Dios, espiritu sa paghigugma, espiritu sa kalinaw, luyo sa kagubot, espiritu sa pagpag-ilog, espiritu sa pamilubsanon, espiritu sa kalipay, luyo sa kabuon, espiritu nga mahimong matinud-anon diha sa Ginoo, o espiritu nga mabawsanon, espiritu nga mapinungganon sa kaugalingon. O kana igsuon, angay nato nang mapatunan kay kangana nga espiritu o kanay gihatag sa Ginoo kanan. O ang ikatulo, kimailhan nga ang tao anak sa Ginoo, anak sa Dios, mula hutay sa tanang batang sa pagsunod. Bisa kung saan iyahang mga naagian, mga kasanatian, apan malahutay siya, o malipayon siya, nga muwatupan ni ining tanan. O ang ikaupat, katapusan, ang tumailhan sa tao, nga anak sa Diyos, kaantigo, magpaubos sa iyahang kaugalingon, antigo, madawat o kapakyasan. Igsuon ko, kana nga katungod nga gihatag sa Ginoo, dili kana ordinaryo. Kay dili tao mo'y naghatag di anak, kung dili ang Diyos mismo mo'y naghatag anak nga katungod. Busa igsuon ning takda sa kabundugon, paminawa ang tulong sa Ginoo. Ang habon ko ikaw, nga kana nga katungod igsuon, ayaw na tubuti nga mawala na gikan mo. Ayaw tubuti nga kana kwaon gikan sa yawa diha kanimo. Kay nga naman, kay sa panahon igsuon nga naana katungod diha kanimo, nga mahimo kang anak sa Dios, maingon ang pulong sa Ginoo, nga aring ka mo kana katong gipadalanginan sa Amahan. Apan katong mga tao nga nahisama o naahaadto sa pundok sa mga karnero, maingon unya ang Ginoo, ining abot sa hukom, pahawa kay wala ako makailang kanito. Basta igsuon, ninitakdak sa kapunon, ato ako kamong awhagon nga kada nakatumod, ayaw tubuti nga mawala diya kanimo. Unsaon pa manato nga magpabili ng maong katumod, mahimo ta nga mahadlokon diha sa Ginoo. Mahimo ta nga mabawat sa iyang tulong, mahimo ta nga mutuman o mualagad diha sa ato ang Ginoo. Kay walay lain nga ngalan nga nagpakamatay sa atong sa krus sa Kalbaryo aron sa pagluwas sa atong kinabuhi, si Ginoong Hesukristo. O siya lamang, o diha lamang kaniya makaplakad ang saad sa Ginoo. O sa mga igsuon, lingtagda sa kahapon, nagapasalamat kami sa kahigayunan nga gihatag sa Dios niini, nga diin kami magasangyaw o magasulti sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo matuod, dili bago. Ang pulong sa Ginoo nagapamatuod sa tao nga mahimong budawat diha ng Ginoong Hesukristo. Usbron ko, walay laing ngalan nga naghatag og kaluwasan, si Ginoong Hesukristo lamang. Usay suot, ayaw sayangi ang panahon nga diin nga aduna ka pa'y kinabuhi, nga diin aduna ka pa'y gininhawa. Ayaw sayangi ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa imo. Alagari ang Ginoo sa imuhang kinabuhi o tuuhi ang iyahang tulong. Tuuhi siya nga nahigugma diha kanimo. Saligi o karwata siya
tungod kay iyang kinabuhi, iyang giula para kanimo, para kanato, o para kanatong tanan. Ang kaluwasan makaplagan na lamang kang Ginoong Hesukristo. Pero nalang tama ni suunod na hinaot ko nga ang pulong sa Ginoo inyo ang nasabtan. Ang hinaot ko nga ang pulong sa Ginoo dili ninyo kalimtan kaysa nag-ikon ko na ang pulong sa Ginoo makahatag ka na turong kaluwasan. Wasa nitagdaan ako kang gihangyo sa pagduko sa mong ulo o sa pagpiyong sa mong mata. Bisan asa ka man nadapit paminawa o ako mag-aampok biya. Kanimo Diyos kalabing palaan, Lord, salamat. Katanan, Ginoo nga mga tao nga nakadungog si muhang pulong, Lord, panalangin sila. Salamat po ka na ikaw, Diyos, Ginoo nga magapamuhat silang kinabuhi o labaw sa tanang Ginoo Diyos, the anointing salvation, Lord God, yung mag-aabot ka nila. Panalangin ni Ginoo lang kinabuhi, ang ilahang pagkinabuhi sa matag-ad kalaro. Salamat po ka na mo silang giyahan, Ginoo, tinagis mo mga pulong, o katong mga pulong, Ginoo, ngayon lang nadungog Ginoong Diyos, dili mo labay kawan silang kinabuhi. Salamat po ka, ngayon Diyos, Ginoo, kanalangin sa ilahang mga kinabuhi. Pati sa kanto silang hunahon ng kasing-kasing lugyan o pinaagi ni Anto Ginoo. Mga baton silang kaluwasan silang kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga pagkamaayo. Kalaygod kaamahan sa walay katapusan. Kanimo lamang kadungganan o kabayaan uban ang among pagpasalamat sa pangalan ng Ginoong Hesus. Amen o Amen. Sa makausap pa, mayong hapon sa tanan. Thank you.